Good morning. Today's Gospel in Matthew 22 verse 1 to 14. Ipakita din ni Jesus ang sambingay bahin sa kumbira sa kasal. So kanunay naton ning mabati kining kumbira sa kasal. Daghan ang gidapit apan ang uban wala mo tambong kay mas gipili nila ang ilang kaugalingon nga buluhaton. Nagpahinumdum kini kanato nga ang imbitasyon sa Ginoo usa ka grasya. Apan kinahanglan nato kining tubagon uban sa tinuod nga pagtuo ug pag-andam sa atong kasing-kasing. So mo gihapon kini karon sa atong kahimtang sa atong iglesia. Daghan ta kayong member dinhi nga iglesia apan panahon sa Domingo gamay ra ang mutambong tungod lagi kay nabisi sa ilang mga buluhaton. Daghang kay mga rason nga pangyawat para makadugang sa income sa pang-adadlaw nga panginahanglanon. Mo gini ang kasagaran rason nganong dili makasanong ang matag tao sa paghatag og gigayon diha sa pagsimba sa Ginoo. Mao gini ang atong kahimtang kabisi. Bisi kaayo sa atong kaugalingong kinabuhi. Trabaho, plano, problema, ug mga butang nga atong giuna. Hangtod nga ang Ginoo nahimong ikaduha o ikatulo na lamang sa atong kinabuhi. So, ang kini nga sambingay, dili lang kini nahitabo kaniadto. Hangtod karon nahitabo gihapon kini. Apan ang pangutana, kung gitawag kita sa Ginoo karon, andam ba kita mutubag sa maong tawag? Sama sa mga imbitado, gitawag sila apan dili sila andam tungod sa ilang mga sitwasyon nga gihatagan nila og mas dako nga pagtagad kay sa tawag sa Ginoo. Ang labing lawom nga implikasyon niini mao nga dili igo nga gitawag lamang kita nga Kristohanon. Kinahanglan makita sa atong kinabuhi kining gitawag og bisti sa kasal nga nahisgutan diha sa atong ebanghelyo. Usa ka kinabuhi nga nabag-o pinaagi sa grasya sa Dios. So kung sulod kita sa balay sa Ginoo, kinahanglan adunay pagpangandam gyud. Isa sa pagpangandam mao gyud ang pagsulob sa bisti para iatubang sa Ginoo. Dili lang kini nga literal nga spotting ta, smart ta tan-awon. Ang labing mahinungdanon nini mao gyud ang atong kasing-kasing. Tingali himo sa himuon sa uban nga dili mo simba kay dili andam ang kasing-kasing. Adi lang ko simba kay basig mahitabo po nako ang sa ebanghelyo nga ipagawas. Og dito magkagot atong ngipon sa gawas. Pero di po niya itong himong rason nga tingali sa atong mga kaubanan kung sa ilang mga rason nganong dili gid sila makahatag og panahon sa Ginoo. Dili po tingali nimo rason nganong dili sila makasimba. Ang kasagaran gid rason katong nahisgutan nato kaganina nga kabisi or wala gid sila nga nahigugma ba ka sa Ginoo? O nahigugma man ko sa Ginoo. Pero unsa ang imong gugma sa Ginoo? Asa magkalawom ang imong gugma sa Ginoo? Kay kung kita gid nahigugma sa Ginoo, di gyud palabyon ang panahon nga diin makikita ta sa Ginoo. Kana bitaw manag-uya bitaw, di gid napakyason kung sa ilang gisabutan, mo gid ang ilang tuwa, mo gid ang ilang tungag gyud kay naimpas gid kadiha. So ingana unta gyapon ang atong gugma sa Ginoo ba? Nga kung kita nahigugma sa Ginoo, di kita magpatapol-tapol diha og adto niya kay nahigugma man ta niya. So questionable ang atong pag-ingon nga nahigugma ta sa Ginoo kung kita dili manumbaling sa schedule nato ang makikita sa Ginoo. So muna nga atong angay nga pamalandungan karon nga dili lang igo
nga katagon kitang mga Kristohanon, kun dili atong buhaton unsa ang bulaton isip mga Kristohanon. Ang pangutana sa kagalingon, unsa ang mga butang nga atong gipauna kaysa Ginoo. So daghang kay tag sa ato nga kita kanunay magkita-kita matag adlaw. So tingali atong nauna ang Ginoo. Apan dili lang kita angay maghimo niini kung dili ato usab kining ipaambit ngadto sa uban nga atong mapasabot pag-ayo unsaon nato, unsa ba kay pamaagi sa atong pagpasabot nga makasabot gid sila unsa ka importante gayud ang sandurot diha tubangan sa Ginoo. So ang Ginoo na lagi mahibalo niini unsay atong pamaagi diin atong motivate pag-ayo ang katawhan nga madala diha sa tilan sa Ginoo panahon sa dihang kita labi na sa isa ka semana, Domingo. So ato gyung paningkamutan nga madasig ang atong mga kaubanan nga mutambong gid sila sa maong kumbira sa kasal. Mao ni ang atong panagsimba matag semana. So tingali natay kaugaling mga pamaagi pero di kini magpulos kung dili gid dato itugyan sa Ginoo kini nga mga dugay na kay nga atong gidadala nga kabugaton diha sa atong mga kaigsuonan sa community. So dili gyapon ta magpawalag badlaom, padayon lang gyapon ta diha sa pag-ampo nga mahumok ang ilang kasing-kasing maghatag og panahon diha sa paghatag og panahon sa pagsimba sa Ginoo. Mo ang Ebanghelyo. Please stand.